Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Miabot sa 22 ka individual ang samdan nga sagad mga kabatan-unan. Human naigo sa pagbusikad sa usa ka granada nga kalit giitsa sa riding in tandem suspect samtang nga nagsaulog sa pagsugad sa bagong tuig ang mga biktima. Ani ang report. Nagkaguliyang kini mga residente human mapalgan nga samaran kining pipila ka individual sa daplin sa kalsada human nadungog ang pagbusikad sa usa ka eksplosibo sa Purok Ipil-Ipil Barangay Dalapitan, Matalam, Cotabato banda alas 12 impunto sa kadlawon atol sa pagsugat sa bagong tuig. Gani, makita kining batang lalaki nga samdan ang tiilan samtang naglingkod na sa kalsada. Kita sab ang mga dugo sa kalsada. Ang mga nasamdang biktima, gilayong gipasakay sa sakyanan sa mga residente aron madala sa mga balay tambalanan sa lungsod. Sa tala sa Cotabato Police Provincial Office, anaa sa 22 ka individual ang angol sa itabo kung asa sagad niini mga menor de edad. Matud sa uploader nga si Ka Uma, usa sa padayong patambalan kining 12 anyos nga batang lalaki nga nakaangkon sab og samad sa mata. Matod sa maong uploader nga igo ra kuno milantaw ang maong mga biktima sa mga motorsiklo nga gipasaba-saba aron sugaton ang bagong tuig diyang naitabo ang pagbusikad. Sumala sa kapulisan, riding in tandem suspects ang miitsa o granada. While ongoing ang party, ang pag-celebrate, ang pagsalubong ng New Year nitong mga tao dito sa Sitio Ipil-Ipil, biglang may dalawa katao na sakay ng isang motorcycle ang lumapit at biglang naghagis ng granada. Hinuon doon na persons of interest ang PNP kalabot ni ini apan wala pagibutyag ang motibo sa krimen. May tinitingnan ng motibo ang ating kapulisan, meron silang tinitingnan anggulo at saka person of interest. Ngunit sa ngayon hindi pa po natin pwedeng ipalabas dahil tuloy-tuloy pa po ang ginagawang pursuit operations. Ginakuwaan pa og pahayag ang mga biktima. Samtang ang maong insidente, hugot nga gikondena sa provincial government sa Cotabato. Gipaniguro niini nga matagan og paspas nga hinabang ang mga biktima ug magigtambayayong sa PNP aron masikop ang ana sa likod sa krimen. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.